Hi, good evening to everyone. Good morning, good afternoon to all my whitey friends around the globe. So mega love shout out to all of you, and thank you so much for always following and watching my videos with different content, and thank you so much for loving my channel. So today is Mother's Day, and happy Mother's Day to all. So I love all mothers around the globe. Thank you so much. Sharing with this Gospel of John chapter 19 verse 25 to 27. So to start with, so the Gospel is taken from the book of John chapter 19 verse 25 to 27. Glory to you, O Lord Jesus Christ. Standing close to Jesus' cross were his mother's sister, Mary the wife of Cleopas, and Mary Magdalene. Jesus saw his mother and the disciple he loved standing there. So he said to his mother, "He is your son." Then he said to the disciple, "She is your mother." From that time, the disciple took her to live in his home. The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. So Jesus is telling this, that when Jesus was crucified on that cross, he saw his mother with the disciples. So he said to his mother, "Mother, look at your son." So he pointed out the disciples. So the disciple is the son of the mother, the Blessed Mother, here in the Bible. So our gospel, that's our gospel. And this is my inspiration in sharing with you. And Jesus said to the disciple, "Son, this is your mother." He is your son, and this is your mother. And from that time, the disciple took her to live in his home. So, Blessed Mother was taken to the disciples and they lived together. So anyway, so why I am sharing? Because I miss my late mother. My late mother is in heaven. So I have hurting experience when my mother died. So sadyang namatay ang akong inahan. So ang akong kasinatian is 19 years ago. No, 19. Yes, 19 years ago na ang milabay. Sa dihang mibiya ang akong inahan. So my mother left because my mother died. Goes up to heaven in a cardiac arrest. So my mother died in a cardiac arrest. Apan hangtod karon, buhi pagyud sa akong panumduman ang akong inahan. So mingaw siya palandungon. Usan ni anak ka higayon ang akong magulang, my elder sister, called me. And nagpahibalo siya nga sa kalit nga kamatayon sa akong inahan. So, wala dayon nako masabti ang akong gibati. So, ang akong kasing-kasing. So, I cannot understand my feelings during that time when my elder sister told me that my mother was died.
my mother died. So I rush up to take home because my place is quiet, far from our place, my childhood place. So sa dihang misakay na ako sa usa ka bus, nagbiyahe ang sakyanan. So I am traveling with my tears. Kay dito akong naamguhan, akong na-remember, akong nabalik lantaw, giunsa ko paghigugma sa akong inahan. How my mother loved me so much. Akong madumduman nga, giunsa ko niya pagmahal. Giunsa ko paghigugma, giunsa ko pagatiman sa akong inahan. Ang akong inahan usa lang ka yano nga babae. No, simple woman. Unya ang akong amahan is a farmer, mag-uuma. So ang pag-uma maunay among panginabuhian, 12 mi kaigsoon. We are 12 brothers and sisters. And apan puno kami sa gugma diha sa among panimalay. Puno sa gugma kami nga magdungan pagpangaon. Bisag simple lang ang among breakfast, dinner, lunch, pero puno sa gugma o pagtagad, puno sa kalipay nga kami magpamilya nagkatipon. So ingana ang akong kasinatian sa bata pa. So samtang ang akong amahan kaniadto mag-uma, ang akong inahan pod mangisda. So mangisda, fishing. Kay para nga doon na may masun-an. So my mother goes to fishing along the river, in the river, to feed us. Kay kanang di ba taganahan mo kaon og way sudan. So kailangan nga doon na gyud sudan. So moto akong inahan mangisda gyud siya sa suba kay aron lang gyud nga makasudan mi nga iyang mga anak. So ingana adlaw-adlaw mangisda to akong inahan moadto sa suba kay mangisda. So dili gyud nako kalimtan ang iyang pag-amuma kanako uban sa ako mga igsuon 12 mi kabuok. Pero di gyud nako malimtan nga giatiman gyud ming tanan. Unya kana lang ang pagpangisda kay aron may makasudan niya. Pag uli magatiman pa siya sa balay, manghinlo sa balay, maglaba, magplantsa pod kay plantsahon man ang among mga sinina kay pag mangiskwela man mi ini ka Lunes Monday go to school. So ingon ana ang trabaho sa akong inahan. So nakita nako nga giunsa mi pag atiman, pagigugma, unya kanang feeling nako wala nako natagae og sakto nga pagtagad ang akong inahan sa dihang naminyo ko. Kanang wala gid nako natagae og kanang napakita nako akong pagmahal sa akong inahan sa dihang na minyo nako. So kanang nasayangan ko sa mga panahon. Namatay siya nga wala ko sa iyang kiliran kay layo man lagi ko niya. So sakit kay palandungon, no? Kanang karon nga nag-celebrate ta og Mother's Day. Ako ning gi-share kay kanang nadumduman nakahilak jud ko gyud nga nakadumdum ko sa akong inahan nga giunsa ko pag atiman. So kanang murag yung nagisi ang akong kasing-kasing netong tungura nga nagsakay ko sa bus unya nag-imagine ko nga wala na akong inahan, moabot ko dito sa balay nga wala na, dili na nako siya mahikap, dili na siya makabati nga akong ipakita nga I love you ma. I take care for you. I want to talk
with you. So ingon anak, wala. So that's my regrets actually. So I am sorry for that. Sorry for that. So panawagan nako sa tanan mga anak karon, to all children around the globe. Please, please take care of your mother. Talk to your mother. Love your mother. Respect your mother. Because mother is only one. Mother is only one. And what if tomorrow no more? What if the life of your mother is like an hour of the night? When you wake up in the next morning, your mother is no more. And how you can show your love to your mother? So that's my experience. Namatay ang akong inahan. My mother died that I am not with her. So that's the truth. That's the reality. Sakit palandungon ang pag-anto sa usa ka inahan. Unya wala ta nakabalos sa iya. Wala na to nabasli siya. Napakita ang atong gugma kaniya. So sayang. So mauna nga panawagan nako samtang dili pa ulahi. Now na adtua ang inyong mga inahan. Gaksa siya, tagi siya pangayo magpasaylo, kung nakatubag-tubag mo sa inyong inahan, inyong gisingkahan ng inyong inahan, pangayo magpasaylo. Kay magbasol mo. Kung wala na inyong inahan. Niya kanus aman mo, maghatag mo grosas, o niya nagpatay na siya, magdala mo grosas dito sa iyang lubong. So, when your mother is out of your sight, because your mother died, then you bring flowers to the grave. So the mother's soul saw it that you brought flowers on the grave, and you know, your mother's soul is crying. Your mother's soul is crying. Naghilak ang talag sa inahan nga asa man na netong buhi pa ko. Wala man gyud ko natagain nimo bisag usa lang ka buok nga rosas or flowers. To show respect and love to your mother. My prayer is, because my inspiration is taken from the book of the Gospel of John, chapter 19, verse 25 to 27. So this is about the last words of Jesus to his mother and the disciples. My prayer is, O Jesus, bisan kung nagbitay ka na sa krus, ang imong mga pulong nagpabilin og usa ka tanghaga alang sa gugma o pagtahod sa usa ka pamilya, usa ka inahan ngadto sa iyang anak o ang anak ngadto sa iyang inahan. Salamat kaayo o Jesus. Hinaot nga ako ug ang mga kabataan karon hatagan nimo grasya nga mapukaw ang ilang kasing-kasing, mautro ang ilang kinabuhi karon, mabag-o og hatagan na nilang pagtagad ang ilang inahan, ila nang ipakita ang ilang gugma samtang buhi pa ang mga inahan. So daghan kaayong salamat Ginoo sa imong makanunayon nga pag-remind kanamo nga unsaon pagpakita sa pagmahal ngadto sa inahan. Ang inahan dako kaayo og pagmahal sa iyang mga anak. So salamat kaayo sa inyong pag-watch. This is an informal sharing because this is a short sharing, just sharing because today is Mother's Day. I miss my mother. My name of my mother is Adelina, and
praying for the soul of my mother to be in heaven and with the Father's hand, the one that who created us. So thank you for watching my video, and thank you so much for listening. Bye bye. So God bless you all.